unsa man ta dito pa? Mamay ta. Mamay? Isa ba ikas nun? Ikaw, ug si ina. Unsa? Ngano gud? Nag, ang tinuod, dunay sakit ang amahan ni ina. Ug kamera mo'y nahibaw, ani. Di pasad anda mang iyang papa nga musulti niya. Oo na. Ug gusto sa iyang papa nga kung mawa man siya ning kalibutan, ha? Gusto siya maniguro nga naa sa maayong kamot ang iyang anak. Ug ako nga iyang best friend, mo iyang ihangyo. Pa. Pero di man sa nibugat para ninyo. Kay mag-best friend man sa good mo ni ina. Pero... Nag, hatagan na tog assurance ang amahan ni ina. Mahimo ba? Thank you. Salamat. Okay na ka? Okay na lang. Huwag akong makasabot nga nung mapugsanon kayo sa papa nga magpakasal tang duha. Ug wa sa ko makasabot nga nung nisugot ka. Mo sadang gusto sa kong amahan. Unya, saon man ni nato nga wa man tay gusto sa usag-usa. Ina, love ti ka. Pero, as a friend ha. Pero karon nga, nakasal na mo kita. So, ayun na to. Basig mo work ta, di ba? Unya, dili mo work. Ang atong friendship may mabutang sa peligro. Dili ko ganahan mawa ka na ako, Lino. Dili ko maka-imagine sa akong life nga mawa ang akong best friend. Hindi ka black ko eh. Mo-work mo tao, dili. YBI. Padayo na nga tong friendship. Bantay lagi, ha? Yeah, kumusta naman mo ni ina? Unsa man, nagkasinabot ba mo? Magkasinabot mo gini na pa. Pero, wapo ko special nga feelings para niya. Amiga ragdang akong pagtanaw niya. Sige lang, bago pa man sad mo. Nag-adjust mo mo. Ilabi ka na nga, huwag yung ka makasuway o guyab-uyab. Diretso minyo. Mau gani pa. Kaya wapa bang giduta sa kung hauna agad ka mabinyo. Ambot ba? Wapa may babae nga nakakuha sa kong atensyon. Oh, kali pa. Ina, hello. Lino, Oh, wala si Papa. Patay na siya. Recorded by X Thunder Gaming. Wala yun si Papa. Huwag na magkapil, kapil ha. Galit kayo. sige, sige. Hilak na para mugan-gaan ang imong pamati. Ayaw ka akong biyahe, ha? Please, Lino. Mo ba? Naluoy ka niya? Oo. Naluoy ko niya. Basig love na ani mo si ina. Labo taon. Wap ko nagustuhan nga babae, Brad. Oh, basinog sa laki ka nakagusto. Umuwi. Sige, balik-balik sa kunahuna si Brad Camila. Nganong kang nakasulti siya to? Ug, nganong murag lahi masadong akong gibati pag gunghong niya na ako? Nabayot na ka? Oh, unsa? Na ako'y kaila nga ingon ana yung gibati. O confused pa siya itong higayon na. Pero na-confirm niya kung unsa gid siya. Yun sa niya? Nitilaw siya babae. Ha?
Kadit sa... Lino, ano man? Kinam-hinam na kayo ko ni mo. Murag wakos kondisyon. Ha? Ikay nang hagad nga wakas sa kondisyon? Unsa ko ni? Lino ni anak din ni. Padayon na lang ko ni natukod. Dili lagi ko. Pag-ilis na lang kay... Manggawas na ta din eh. Sa ato pa, confirmed na nga. Oo. Lalaki akong gusto. Oh, Sorry na. Pero, undangon na to. Mag-iyahin lang ta. Gusto kong mag-focus akong kagalingon karon. Murag, wa na gid ko makasabot ani. pero friends magkagihapon ta. Oo, siyempre. Best friends ka punta. O kung makakwarta ko, ako na mabayad para sa tong namin. Walang damhan, murag kanus alam tong gikasal mo ni Ina. Nya karon, nanamoy tagsa-tagsa ka kinabuhi. Mao gid. Paabot na sa mi nga maanal na gid mi. Oo, aron libre na silang magpakasal sa iyang uyab. Oh, may uyab na si Ina pa? Unsa no kapag sulti nimo nga busy man kaayo ka? Tuod ay. Lino si Aldrin. Al si Lino, ako ba na? Ex na no? Lalaki ba watong gayon na? O, best friend, in fairness ha? Magiging kang mamili. Gwapo si Aldrin. Salamat. Pangyo ako, be. O ba ni sa si Aldrin mamalit sa mall? Ikaw di ay? Na ako importante nakawgod. Sige na, please. Salamat, Lino, ha? Nga, imodyo kong iyahin na luguras. Siyempre. Ikaw pa? Uy, anong kitutukan ko nimo? Kung ako'y babae, nga, banati ka, nagiti ka buyan. Pasalamat sa ka nga nagkabuwag mi ni Ina. Kay, di unta mo kaslunon ron. Lino, Ano sa to? Anong gibuwag dito nimo? okay, sorry, Lina. Nadalan ko. Ang tinood lang, bisexual ko. Magagusto ko babae o magagusto sa lalaki. O sa tinood lang, mata ko nimo. Nabukan ba ka? Ayaw itaw natagi og rason nga matrauma si Ina sa mga lalaki, ha? Tarungan na mo kagalingon. Og tarungan nga akong amiga, palihog lang. O kung ginahanglang mulikay ko ninyo, buhaton ko na. Dili lang maguba ang iyong relasyon. Palihog lang, Aldrin. Pagpakalalaki, kung mahal yun mo si Ina. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. This on the floor. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. Dali na kong gipugan ng akong kagalingon. Kaya ko nun ako, attracted ko ni Aldrin. Pero dili na ko kayong pasakitan si Ina. Maong ilikay ko niya, kutob sa akong mahimo. Dini na ang kutob. Dagang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Lino nga taga Poblacion Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayang kita kayo, awit nga naglaan, Too Good